Sanik, sanik. Kana ani nagtaod sa kadina nanik. Ari dire. Ari dire ayo dire kung ari ka dire magtaod. Bali man ana man tuyok, langkat sangit dire. Dapat dire siya. Ana muni ang sakto yun. Okay, og ato ang Balihon, ikuan. ang atong balihon. Kung ari ta magtaod dire. Ang kani siya. Oh, ari ilak nga re. Ang kani. Oh, ngari mo dire, ituyo ka na dire. Ari daw. Ang kani siya nga lak. Kani nga lak og ari na to itaod diri ana. Bali. Bali na siya kay ang tuyok sa motor. Ato ba dong ana? Sangit ni ukab ni. Sangit ukab. Mm. So Bali. ang Taod kuan siya iyan ana siya. Balihon ana. Kay ang dagan sa motor ana. Ato nga to ana. Dili gid mo ukab ana. Oh, sakto good. Good. Kani, Dapat kay ana gid ay. Mo ni siya jot. Dayon atong lakan ha. Bijoy gamay. Ano sa lak na siya. Atong piton diri ha. Sud na. Ay kuwang pa. Paidot. So ano mo so? Ay kalami Igo, Georgina. Igo. Piton pa jud. Sigurado na isang lak. Siguro na. Unsa? Okay sali ka ng lakan na. Unsa man na? Balik normal ganaw. Piton price. Wala. Di na. Okay, say ay. Kiri na puta. Mana na? Na agod na siya. Kari na ta makadjust. Wa ba ni siya kangal? Para magbata. Di na noy. Wa na nakilak man na. Wa man ta mag-ibot dire. Mo na ilak mo ni sakto bay. So back to normal so kuan ka. Usara duha de kakadina ang putol ato, duha kang ipon. Duha. Okay para lang. Dapat bay magputol jud ka ani bay. Ano to bay? Dapat kani ang aso to bay. Ang muha ba? So ana din na gini matangtang nik no. Di na Kay may na siyang bakalak. Burak pa mo. Burat. Gukod pa. Good kayo, good job. Dayon na. Salak sa kanina mga kaidol. Ano sa mga kaidol, gilak ka ng mga kaidol. Kaya gibalik ko nung atong mga kaidol, hurot tang lak. Okay mga kaidol. Maayo ginabilag ko. Oh, darang lako. Oh, ituyok naman na. Oh, ito na ang lak. Oh, di gisab-sabot. Sa, hinay lang, hinay. Asa to? Ada. Tuyok. Asa, against the Oy, sabot. Sa. Maklaro sa video na. Asa na. Kita eh. Di klaro ba ngit-ngit? Ano dira? Dili ginang klaro mo. Ngit-ngit ano eh. Darang lako di klaro. Kamot na ko. Darang lako dara. Darang nak dara kamot na ko. Dara yang lak day. Darang kamot to. Dara lak so hinay tuyok katog gamay isog. Mao ni siyang mga kaidol dara ang lak. So sakto to mga kaidol nga magtaod sa lak mga kaidol. Di matangtang. Di matangtang mo siya ang lubot moy. Iuna. Ang lubot ni una nga di gyud matangtang kabudra kay baliktad. Maibot man. Sakto jud kay dagan sa motoraan naman nga to. Aw tawa. Sakto ni ka hukta. Sakto ra kay na kaidol. Matik na idol. Katong Adto kitag sanuwan na kaligo kitag dagat na nung mga kaidol. Pitil ito ba to lagi. Okay kayo. Thank you kayo kay naya tong banggitang mekaniko. Ang ilhig sa kani maayo sa Nick TV, mga gripo, kuan na mauban pa diha. Ang ilhig kani siyang tawana, di basta-basta. Buwa si kuan binuha. Dili lang ko na pakuha iyang inaong sa video camera kay basig musikat niya kuno siya maayo. Okay kayo, mate kayo. Basag ipabulhot pa. Basag usaw na pagkusog padagan, di na tangtang kadina ni. Nana. Di na gyud tangtang. Sa to ba pila may dagan na ni? 80? 80 dagan na ni? Bainik, sa may dagan na ni 80? Cinta. Ya 120 kurbada. Kurbada 20. Ano bali? Yung 120 ang dagan niya kurbada 80 minor. Kurbada kay ka mo minor. Sa mga kurbada ka minor man ka di sa to ba 80 ang kurbada 120 ang dagan gyud 120 ang dagan. Unya ang minor kurbada minor man kasi 80 ra ta. Bali man niya ha. Ang yang dagan kay 80 man nya. Ang iyang kurbada ay mismo minor siya 120 man yung kurbada noon. Porot klarot. Grabe baliw yung kurbada 120. Ang highway 80 ha. Kuyawaw. Highway 80 120 kurbada. Tanawat subay-subayan lang, subay-subayan tiyong strong pa. Rin mapaputol mo kanina rin mo kang baynik-nik ha, baynik-nik alarde boy.
Bijuhi gamay. So luagan diha guys. Usa video ya. ta magpahugot sa kanina. Bijuhi, Luagan ng adjuster. Bijuhi. Oh, luwagan na adjuster guys. Tapos mga ka-idol, bibitarin. Bibitarin. O sa mo bitad sa kadina para pahugot, luagan ang adjuster gamay na bitad gamay pahugot sa kadina. Kani okay na ni. Kana okay. Very So, good. okay na siya kahugot. Or hugot ra. Ano ako no, maghugot ra gahira ko. Dili okay ra ni lihok. Lihok masong kalihok. Oh. Basta makalihok. Di luwag ano. Okay ra, basta makalihok daw. Okay, matik na. Matik na guys. O, magpahugot sa kanina, luwagan daw ang adjuster mga kaibigan ito pa adjuster. Paluwagan ng ihi yung dito sa yung hinahawakan niya yun, ito po ang ihi. Paanuhan ang ihi, hindi ihi ha. Ihi sa motor baka nang paluwagan ang bolt. Tapos sa pagpaluwag sa bolt, mga kaikso na subay-subayan trumpa, yung magpaluwag sa bolt, imo na yung paluwaga, pahugtan diri ang adjuster. Tapos hugot na ang kadina. Siya. Dai hugot. Sakto ba kung one brand? Panugton oh, ina ko nimo. Paluwagan ito ang kadina. Paluwagan ng ihi, paluwagan. Tapos adjust sa adjuster. Dayon kung man hugot imo pang adjust mo hugot diri. Adjust on pahugot. Anaon nimo. Pahugot. Anaon nimo. Okay kayo. Usapod atbang ha. Usapod atbang na pod. Mamo na siya. Di lang kusguna kay maharos. Di lang ko sugon daw kay baka maharos. Agoy.